Saryo! Balik ka na, Saryo! Na naman, sad. Pagdali, oy! Ay. Paisilingan na to sa aba kay bunal ng mayo na. Hubog na sad. Unsa man, sad? Pagpalit sa ditong napkin dong, bi. Ato sa merkado dong. Ay, mapaghuman na to panghugas. Sus, Sabi, ano ikaw na no? lang. Lakaw na. Napkin ha, kanang with wings ha. Kuan sukle niya. Ang kadako ana, pila na ng napkin. Pila awi. Nakabutong Mara, batos. napkin ra. Oh, napkin with wings, ay kalimot. O lagi. Sus. Batuha ka. Sige, ito pupalit ni mama. Narigid tumuloy sa kundila. Biskot ang batuha eh. Na atoy wings. Ay, oh. Kinamdan ako. Shoot, may gani in taon di ko tantong kanang tintanon ba. Taas pa kog memore. Magpuna ko dito sa 7-Eleven. Palit ko atong usa dayon. Ikas dapat init pa. Kuaning palitan na suklian niya. Pala mama. Saryo! Ah! Saryo! Lugaya man nimo. Sus! Sinsa juga dagang kay customer mo ay. Tara mo, tara. Masa mo napkin, bi? Yes, dara. Unsa man imong gidala? Unsa man imong gidala? Napkin. Ya. Tara may ang wings nga imong gisugo. Tanawa magitaghan pa jud na nako maha gitulo na nako makikaybaw ko. Favorite kay nimong wings. Nya kadindot animal sus gi Sana gikuan din nako magisiguro din nako kato yung bagong luto. Kini bag-o pa may luto. Tulo ka buko tanawa ang sauce, napay sauce, lami kayo na ma pure lang sauce na spicy lami kay na ang ampay nimo. Nagitulo na nako ang sili kay para muhang jud siya ba. Oh, nya na kanindot ba. Biyag ipasla ko na tanan si mong babaron. Palak siya, ampay ka na niya, wey. Hilason na lagi kay naranapin, may. Hilason pa kay kamukhaon na lagi ron, ma. Kinana kay, kanang wings, kanang napin-napkin, may. Hilason pa kay kamukhaon na lagi ron, ma. Kinana kay, kanang wings, kanang napin-napkin, ba, pantrapo sa mahugaw, dere ba? Kinagam ta tantrapo, dere. Sino ko ka? Sus ka, bright yun mo suguon bataa ka, oy. Bright, Tigi kang bright aging nati ka. Napkin with wings, napkin with wings, napkin with wings. Dili, pako sa manok ug kaning tibul napkin. napkin without napkin ug wings. Without napkin ug wings. Oh, pako, wings. Oh. Sam ni siya. Napkin ba? Napkin nga with wings ba kanang napkin na siya ana kanang sampung sa palalat nga naay ana pako. Dili kana kadili kani manok dili kani wing sa manok. Di unsa maka unsa na makasabi? Kato ring ban-aid sa bugan di ay. Nauto katong naay wings. Ganong gapalit man in taong ka ng chicken wings. Kaya na kuan na pandol magugudid to god. Napandul. Pero okay ra man eh. Kini lang mo. Ihapin lang ni diha sa bugan nimo. Asam ni mo sili. Okay ra gid. Ana. Perti ka suguan. Perti ni mong pagkabarayta. Ako'y kaon ane. Kami siya. Ikam ka na ma? Adi, tubag. No.
Ang sauce dito.